Padayon ta kita sa atong serye nga giuluhan pagmugna og lig-on nga pagtuo ato ang baruganan, mao ni atong baruganan. Ug mao ni ang sukaran sa ato ang ideya ang maong serye nga kita nakinahanglan og lig-on nga pundasyon sa ato ang pagtuo. Aron magpuyo kita nga magbandaogon diha sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Ang atong mensahe karong kahaponon na doon na lamang kayo simple nga uluhan. Nganong kinahanglan magampo? Mao ni ang uluhan sa ato ang sermon karon, sa atong wali karon. Busa akong gihangyo ang atong makigsunan sa pagbarog, atong basahon ang pulong sa Ginoo. Ug naamoy mga Biblia dinha atong ablihan o mga cellphone dinha atong ablihan sa Lucas 11. 1 ug 13. Unya akong gihangyo ang atong dunganan kini pagbasa. Okay. So, atong basahon mga igsoon. Usa ni anak kay gayon, nagampo si Hesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloy kami sa pagampo. Sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. O si Jesus mingon kanila, kung magampo kamo, ingna, amahan, simbahon unta ang balaan mo ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan, ug pasaylua kami sa among mga sala, kay magpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay, ug mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo, muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug maingon kaniya, pabaylo ako og 3 ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga gikan panaw ug wala gayud ako kapakaon kaniya. Unya tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, ayaw na ako sa muka, gitrangkahan na ang pultahan ug ako ug ang akong kabataan nang higda na, busa dili na ako makabangon ug paghatag kanyo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mubangon og mohatag kanimo og pan, apan mubangon na lang siya og mohatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigi og pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo og hatagan, pangita kamo og kamo makakaplag, pagtuktok kamo og ablihan ang pultahan alang kaninyo, kay ang tanan nga mangayo hatagan og siya nga mangita makakaplag og ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kun siya mangayo og isda, o muhatag kaniya og tanga kun mangayo siya itlog, bisan pa sa inyong pagkadautan mahibalo kamo muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga atua sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Magampo ta mga igsoon. Langit ng amahan, salamat ining takna sa kahaponon. Tuguti kami Ginoo nga moduol kami diha kanimo, pinaubos ang among kaugalingon. Salamat sa imong gugma ug sa imong pagkamatinud-anon sa among kinabuhi. Nagtagay kami Ginoo Lord God og kusog, Ginoo Lord God, ug tagay kami og kasing-kasing nga masinugtanon Ginoo. Ablihi ang among huna-huna aron kami Ginoo makahibalo Ginoo sa imong pulong imong i-share niyan kahaponon. Salamat Lord, among gisalig kanimo ang tanan ug ikaw lamang among tagaan sa dungog himaya, pagdayeg ug pagpasalamat. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among Ginoo ug magluluwas. Malihog, malingkod ta. Niadtong 1800, kasagaran sa biyahe padung sa Amerika ug sa Europe, moabot na siya og usa ka semana sakay sa steamship. Kakita siguro mo unsa ang steamship, kada bitaw nay nagtuyok nga karaan man ang sakyanan, no? So usa ka semana ang biyahe nila gikan sa Amerika
or gikan sa Europe padulong sa Amerika. So niadto usab nga 1700s ang ilang biyahe moabot usab og usa ka bulan o duha sa barko na ilang sakyan. So ug atong tan-aw na ay diferensya, no, pero ang makita nato mga igsoon karong mga panahon na nga naka-experience ug maka-experience usab kita og mga pagbiyahe gikan sa syudad ngadto sa laing syudad, sa laing nasod o sa laing nasod usab, ug daghan kaninyo nga nakasuway gayud og mga dilatar kana bang ma-delayed ang ato ang mga biyahe, no? Daghan magita dinhi nga labi nato sa trabaho sa gawas or katong nanguli dire, no? Di ginato kalikayan makasuway kita og kalangay, makasuway ta og dilatar. Unya manghupaw na lang tayo inig mo-announce na gani diha sa ato ang diha sa airport mingogan nga sorry kayo pag hibaw ko ninyo nga ang flight PR223 ma-delayed og 2 hours. Wa na lang ang 8 ka oras na nato o pila ka oras na nato ito pag-standby. Anyway, katong mo adto sa Amerika ni atong 1700s, gamay ra nga dili kayo na nila kabalakan, no? Kay ang ilahang gikabalakan sa una katumang mga bagyo, mga hangin nga kusog kayo, unya mao nay makahatag nila og kalangay ug hantod nga ila gyud i-cancel ang ilahang biyahe kaysa adto sila mohunong dito ilawom sa dagat. So mao ni ang kahimtang sa usa ka preacher nga si John Wesley. Nakita niya ang kagalingon nga dito ni sakay sa usa ka barko, nitabok sila sa Atlantic. Unya kauban niya iyang commentator nga si Adam Clark, no? Nga mao'y tig-record sa iyang mga gibuhat, sa iyang mga pangitabo, sa preaching o uban pa. Unya kini si Wesley mubalik na ni siya sa England sa dihang kusog kayo ang hangin nga ilang na sa gubang. Dunay bagyo, no? Unos. Unya si Wesley, si John Wesley dito ra ni siya sa ilawom sa deck sa barko. Nagbasa ra ni siya libro. Paghibaw niya nga nahitabo dito sa taas kay hibaw man siya si Wesley niingon ra siya nga magampo ta, muluhod ta. So yang gibiyaan niyang pagbasa, nagampo siya matud pa ni Adam Clark. Nakadungog sa iyang pagampo. Ngayon ning gi-record. Ningon siya, gamhanan ug walay katapusan nga amahan. Ningon siya, bisan asa anaa ka, ang tanang butang imo ikay nagamando. Tungod sa subay sa imong kabubuton, ikaw ang nagunit sa hangin ug ang imong kamot may nagunit sa tubig ug ikaw nagamando sa isip usa ka hari hangtod sa kangturan. Mandui kini ang hangin ug ang balod kay kini musugot ug mutuman kanimo. Ug dad-a kami nga walay pagkalangan sa lugar nga safely sa lugar nga amo ang pag-aadtuan. Mao ni ang pag-ampo ni John Wesley. In English ni ako lang ning gihubad, no. Mao ni ang pag-ampo. So paghuman niya og sultian ni barog siya, nya wala siya istorya gyud ni kisa naa niya sa tupan niya, di barog siya paghuman ni padayon siya basa. So kini si Clark, pagkahuman nila ang disaka ni si Clark ngadto sa taas, iyang gisusi nakit ang kahimtang dito sa barko. Pagtan-aw niya, wa nay hangin, wa nang unos, unya ang barko hapsay na kayo nagdagan, naglawig padong siyang direct destinasyon. Makita ninyo mga igsoon, ug unsa kagamhanan ang pag-ampo nga gihatagan og gahom sa Ginoo. Dili sa atong dili ang pag-ampo mo'y gamhanan, kundi ang naghatag og gahom sa maong pag-ampo mo'y labing gamhanan. Mao na mahimo ang atong pag-ampo nga epektibo ug tubagon gayud sa Dios, no? So kitang tanan mag-ampo gayud. Wala man gyud siguro dili mag-ampo nato. Apan kasagaran nato moangkon nga sa dihang mag-ampo kita tingali makita nato ang atong kaugalingon nga layo ra kay sa pag-ampo ni John Wesley kaning atong nadunggan karon nga istorya. Nga igo siyang nag-ampo, nya grabe kay ang kahimtang, and then nawa ang balod, ang unos tanan siya pag-ampo. So mag-ampo ta unya kay nakadungog mo ani nga mao nga sugilanon, makaingon ta nga layo ra sa mong pag-ampo basig dili dunggon sa Ginoo, no?
So maka-intimidate gyud, no? Aron dili ta ma-discourage, moingon kita sa pagampo nga kuan maguna si John Wesley manguna, great man of God maguna. Kuana siya kanang ilado nga magsasangyaw, no, sa pulong. Nga inilang magsangyaw ang gigamit sa Dios. Nahibalo kita nga daghan kitang gipangandoy sa atong pagampo. Magampo lamang kita kung ang kahigayunan mo tawag ni ini. Mao na kasagaran atong buhaton. Ug dili gyud ta mabutang sa apike. Ug dili gyud ta mabutang sa atoang problema o mga suliran, dili ta mo ampo. Di ba tinuod na? Amen. Kung ang atong trabaho wa nay klaro, kung dili maayo ang resulta sa atong medical exam, kung ang atong kwarta dili na makaabot hangtod sa tapos buwan nga gastuhan, kung ma-pressure ka sa trabaho o sa pag-eskwela, nga halos di na nimo madala. Nahibalo kita nga mao kini ang panahon nga kita muduol sa Dios ug magampo ug mangayo kitag pakitabang. Mao na ang mga sitwasyon nga kita muduol gayod sa Dios. Apan na ako'y nabasahan usa ka nakalimot lang ko sa author, nag-ingon siya diri nga magampo kita daan sa wala pa ang suliran ug wala pa ang mga kalisod nga atong sagubangon. Kaya ron ni nag-abot aning kalisod, nakaampo na ka, dili ka na kaayo matandog. Nakaandam na ka mura og preparation nato sa umaabot nga mga panghitabo. Mao gid unta na insakto. Dili ta magampo nga nanta sa kalisod. Sa panahon nga hayahay ka o wala kay problema, nindot kayo na makigistorya ka sa Ginoo kay wala gyud mo balda sa imong hunahuna. Kay ikaw na anak ka sa problema, wa na usay maratol na ka maglisod na ka ug maglibog ka unsay pangayon sa Ginoo. Apan kita gusto magampo nga sama gayon ni John Wesley, lisod ba na? Lain-lain man ta og conviction sa balaang Espiritu Santo, no? Nasayod kita nga dili na sayon. Kinahanglan sa atong pagmata unta kita magampo ug magpasalamat sa Dios. Apan usahay ko to bratas pangandoy. Makahimo siguro ta ka usa ka duha. Apan dili ginato matuman o dili ginato masunod ang ato ang unta nga atong buhaton. Apan dili lamang kita naginusaran ining pagkigbisog. Kung napay listahan sa klase kanang gitawag nilang 101 mao na sa Amerika, mao na ang mga sa mga beginners, no, kaning 101 klase nila. Ug imong tan-aw na nakita sa na nimo ang mga apostoles dito, si Pedro, si Mateo, si Juan, Andres, dili lang ikaw. So dili ra day kita ang nag-struggle niini. Daghan gihapon. Atong makita diha nga sa diha nga usa sa mga disipulo ni hangyo ni Kristo nga tudloan siya sa pagampo. Pagsulti ani niya, wala gayoy ni bisan usa nga nibabag sa kauban niya mga disipulo. Walay ni biya, walay ni ingon nga kahibalo nako ana. Sa ato pa ang tanan uyon nga magpatudlo sila pagampo ni Jesucristo. Ang unang sumusunod ni Kristo nagkinahanglan og paggiya og kahibalo unsaon pagampo. Niagi siguro ta sa una ana kanang wala pa gyud tay relasyon diya sa Ginoo. Murag kuan kayo kanang ang pagampo, magisgot na kanig pagampo, ang imo pagampo katurog pagampo sa pagkaon, no? Apan kinahanglan ta isip sumusunod ni Kristo nga kahibalo kita moampo, no? Makaingon kita nga ang pagampo mao lamang ang pagtulunan nga ilang gihangyo ni Kristo. Mao gyud na wag sila mangayo og lain. Wala daghan unta silang mohangyo nga laing butang sama sa mangutana sila giunsa man to pagbahin-bahin ang tinapay sa 5,000 pila ra to ka buok tinapay, no? Unya giunsa man niya pagpahunong ang unos ug panghingilin sa mga demonyo. Wala mangutana ang mga disipulo niini kundi ay lang gipangutana tudlo unsaon pagampo. Tudlo ini. Simple ra gyud kayo, no? Ingon ini pagpahimutang ni Lucas. Atong basahon ang Lucas 11 uno ngadto sa 4 sa mayong balita. Usa niya na kay gayon nagampo si Jesus dito sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya agampo mingon ang usa sa iyang matinud-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Sama nga gitudloan ni Juan ang iyang matinud-an. Si Jesus mingon kanila, kung magampo kamo ingna, amahan, simbahon unta ang balaan mo ngalan, maghari ka unta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Mao ni ang
pakita nato ni Lucas ang gipangayo nila nga magpatabang sila sa pagampo. So giunsa man pagsanong ni Kristo ang ilang hangyo. Sa atong makita dinhi nanghatag siya og sample nga prayer, no? Makita diha sa Mateo 6 apan ang pinakapunto nga pagampo wala kini gitagana para lang sa mga relihiyoso o sa mga sekreto nga pinili nga sila ray mahibaw ani. Dili na mao. No? Kini atong makita dinhi nga bersikulo sa Lucas mao na ang minubo nga bersyon sa makita nato diha sa Mateo 6. Ang Mateo 6 mao ginaan taas kayo, taas nga kuan sa pagampo katong mga iyang bersikulo. Ang pagampo usa kini kinasing-kasing nga panag-inistoryahay tali sa Dios ug sa iyang mga anak kita. Tali sa iyang mga anak. Ang Dios mamati kung kita musulti ug kung siya musulti mamati usab kita. Tuwi. Ug mao kini ang higayon nga gipaduol kita niya ug iya kitang bag-ohon. Karon aduna ako'y pangutana. Nganong kinahanglan magampo? Nganong kinahanglan magampo? Sayon lamang ang tubag niini. Pangutana. Ug ang tubag niini mga pangutana ihatag nako kaninyo pansigurado kung kasagaran ani kasagaran ninyo nahibalo na gyud ani. Apan nagtuo ako nga makahatag kini kanato og kayuhan, agi og pahinumdom labi na gayud kita isip usa ka iglesia. Aduna kitay congregational prayer and fasting karong simanaha. Akong pagampo nga sa atong pagtan-aw niini mao nga ang pagpahinumdom kanato makita nato nga kini usa ka imbitasyon gikan sa atong langitnong Amahan. Kini ang atong gitawag nato og prayer, congregational prayer and fasting karong sunod semana. Ang tinuod anuna kitay daghang rason nga dili kita kinahanglan magampo. Daghang kay tag mga alibay, daghan kayo nga atong mga rason o katarungan dili ta magampo. Ug aduna say daghang rason nga importante ngayon nga kita sad magampo. Tungod kay mo na gusto sa Dios kanato. Mo na gipangayo sa mga apostoles dito na Ginoong Hesukristo. So nganong kinahanglan magampo? Ang tubag una arita diri sa una. Tungod aduna kitay amahan nga maminaw. Una, mo na. Aduna manganong kinahanglan magampo tungod kay aduna kitay amahan nga maminaw. Sama nining sugilanon, adunay usa ka gamay nga bata nga nagdula sa slide sa likod sa ilang balay. Uban sa iyang amahan nga nagtan-aw kaniya. Sa pagsaka niya o pagkatkat niya sa slide, nasangit ang iyang usa ka tiil dito sa ang wa siya kalahos dito sa slide. So naapiki siya, ang iyang tiil nasangit sa ang ug ang usa ka tiil niya naguna dito sa unahan. So nakita sa bata nga wala siya mahimo siyang kahimtang. Ug gamay na lang gyud kayo og kulang nga siya mahulog. So way pagduha-duha ni singgit siya, "Papa." O amahan. Ug ang amahan wala usab giusik nga higayon. Nidagan kini ngadto kaniya ug giluwas siya sa maong malisod nga kahimtang. Sama sa bata nga nagkalisod nanawag dayon sa iyang amahan ug gitabangan siya, kita usab makatawag sa atong amahan nga langitnon ug sa kanunay andam mutabang kanato. Ingon ni ana atong sitwasyon. Dinha na magsugod ang pagampo. Nga kinasing-kasing ang pagsampit nato sa amahan. Mao ni gitudlo sa Lucas. Sa Lucas 11 atong makita dinhi nga si Jesus nagtudlo sa iyang mga disipulo o kita usab nga sa atong pagsugod og ampo pinaagi sa paglitok og amahan. Lucas 11:2 sa maayong balita. Si Jesus mingon kanila, kung magampo kamo ingna amahan simbahon unta ang balaan mo ngalan maghari unta ka kanamo. So sa Aramaic pa kaning amahan mao ni gitawag og abba, mao ni pinaka close kayo, pinaka
intimate gyud nga pagsangpit sa amahan. Informal pero personal gyud kaayo, no? Nga termino. Laom nga pagtahod o pagkisulti sa pulong amahan diha sa Aramaic. Wala nay formalidad apan ang pagkasuod lamang gyud. Og si Jesus nga nag-imbitar kanato nga moduol kita sa Dios sa ingon niini nga paagi. Walay gap, walay pagduha-duha. Kaya ang atong amahan nahigugma kanato. Sama sa mga bata nga adunay pangayoon silang amahan. Musulti sila, pa, paliti ko og ice cream. Pa, tagay ko og palit og kindi, ug uban pa nilang mga pangayo o pangutana silang amahan. Apan wala siguro ta makadungog nga mangayo sila nga ingon ini pagpaagi. Amahan, nasayod ako unsa ka kabuutan. No? Unsa ka kamaayo ug unsa ka kamatinud-anon. Tagay ko gipalit og ice cream be. Di ba? Di ba na moingon ana mga bata mo ditso ra gina sila pa tagay ko. Pa paliti ko. Ingon ni anak. Nganong dili man ingon nini ang ilang pagpangayo? Inoon mo ditso ra man sila og pangayo, no? Sa ilang tuyo og wala na yung mga daghan pang mga formalidad o mga pulong. Ug ang Dios naga-imbitar kanato sa pagsampit kaniya sa susamang paagi nga gihimo sa mga bata. Nga wala na daghang formalidad o pasakalye. Diretso, mangayo ta, amahan, sangpita siya. Dili ta angay mabalaka nga aduna pay angay natong sundon nga mga etiquette o dress code ug uban pang mga porma nga atong posisyon magluhod, magyukbo ug uban pa. Ang atong amahan sa pagtawag nato amahan. Malipay na gina siya. Ang Dios nagaimbita kanato nga moduol kita kaniya susama sa mga bata nga adunay kagawasan sa pagduol. Ingon ni ana ang atong Dios nga amahan. Susama sa bata nga puno sa kalipay, masaligon ug kuryoso kayo ug excited nga moduol ngadto sa ilahang kalibutanon nga amahan. Ingon ni ana ang gipangita sa atong langitnon nga amahan. Papa o Aba sa Aramaic. Ang paggamit niini makapahimo nato ang pagtawag ug paggamit nato niini makahimo nato nga kita makapagpaubos sa atong kaugalingon. Ngano man tungod kay atong makita Dios ug kita tao lamang. Ug sa usa ka pagtawag mutubag kanato ang Dios. Kay usahay ang ubang pagampo atong paninduton, ang mga pulong nga atong gamiton mahimo na hinuon kining hataas. Sa pagampo ug wala na mo diretso gyud ta sa katuyuan. Mahimo na hinuon kini nga kita mapasagirbuhon kay daghan tagpulong nga manindot. At nga atong ikapanghambog nga maayo ta mo ampo. Dili man daotan nga taas ang atong pagampo. Basta tinud-anay lang ang atong pagampo o kini nagagikan sa ato ang kasing-kasing. Dili na problema. Ang atong giingon dinhi mao ni sasama sa mga Parisiyo, no? Atong basahon sa Mateo 6:5 ug 6. Sa maayong balita nagaingon, ug kun magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto sila nga magampo, magtindog sulod sa mga sinagoga ug diha sa mga iskina sa kadalanan makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilahang ganti. Gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan ug magampo ka ngadto sa imong amahan nga dili nimo makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa unang panahon na ang ilang balay, aduna tingali sila'y usa ka lawak nga adunay pultahan apan ang kaning nga usa ka lawak kasagaran sa una budiga lang ni kay tungod kay maayo pa man ang panahon sa una wala pa yung mga akyat bahay siguro so ang ila lang gisirado ang budiga ito ang ilang mga gamit sa pag-uma, gamit sa panday, tanan ng mga tools ana adito, no? So
ug atong naon gisuroy-suroyan pa siguro na sa baboy inig abli kay kada adlaw mo man ilang trabahoan, wala gyud kay makita nga balaan. O ingno na to nga sagrado nga butangan asa sulod, budiga, no? Sama usab sa lawak ilisanan kanang gitawag nato closet. Walay manindot nga butang nga imong makita dito. Unsa may makita nato sa closet? Di ba mga sinina ra? Dili kita mo entertain sa atong mga bisita nga to sa closet. Ang agmingon ta Brother Arnold, dayon og arita diri sa lawak ilisanan magistorya ta. Unsa may imo? Kape, coffee, tea, or me? So ingon ana, wala gyud kay makita nga maayo. Kaya kung aduna kay bisita, imo bring ingnon nga arita diri. Dili gyud. Ato gi silang dadon kundi sa sala o ato sa balkonahe. Kung asa komportable og hamugaway nga kamo magkulo kabildo o mag-istorya, no? Ang Dios wala magkinahanglan sa usa ka manindot nga lawak nga adunay manindot nga mga butang aron lamang magkig-istorya kanato. Wala siya magkinahanglan ana. Diha lang sa usa ka simple kayo nga lawak. Closet. Ilisanan. Makahuluganon kayo ang atong pag-ampo diha sa iglesia. Tinuod na. Apan ang atong pag-ampo nga atong gihimo ug gihala diha sa atong panimalay, susama ra ang kabug-aton. Apan wala ko mag-ingon ninyo nga dili na mo maanhin magampo. Kay atong pag-anhin dinhi dili namang pag-ampo kundi niani ta dinhi ron pagpaminaw o pamati sa pulong sa Dios nga mo'y nagahatag kanatong kinabuhi. Atong pag-ampo bisag asa kay nasayod kita ang Dios. Anaa gyud bisag asa. Bisag mo adto ka pa didto sa pinakalayo nga dapit, mo adto ka sa Jerusalem, sa Wailing Wall, sa Israel, nindot na kayo makaadto ta, dugay ra kung pangandoy ana. Pero mo na gingon sa pangandoy lang. Wa imposible Ginoo, no? Bisag moabot ka didto, apan ang imong pag-ampo didto, susama ra usab ka epektibo sa imong pag-ampo dinhi. Kaysa ako nang gingon ang Dios naa bisag asa. Usa na sa iyahang pangalan, omnipresent. Naa siya bisag asa. Tungod kay ang naminaw sa atong pag-ampo mao ang atong amahan. Bisag asa ta. Way lain nga naminaw sa atong pag-ampo kundi ang atong Dios nga amahan. Dili na kinahanglan pa sa mga nindot nga pulong, dili na kinahanglan nga nindot ang ato ang lokasyon. Hinumdumi ang gisulti sa atong Ginoo. Atong basahon sa Mateo 6 versikulo 7. Sa maayong balita kini nag-ingon, sa inyong pag-ampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo. Kinsa nagunahuna nga tubagon sila tungod sa taas nila nga pag-ampo. Unsa may giingon dinhi ug atong tan-awon? Atong balikon og gamay sa tunga-tunga ingon siya, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan. So sa ato pa day pwede ra gyud ta mag-ampo og taas basta may kahulugan og gikan sa tong kasing-kasing og kini tinud-anay gayon nga pag-ampo. Walay daotan ni ana nga taas ang atong pag-ampo. Lain-lain man tagod og conviction na may higayon nga grabe ang prompting sa Holy Spirit sa imo nga ang imong pag-ampo halos din ang maputol. Walay daotan. Basta kinasing-kasing na o giniyahan na sa balang Espiritu Santo. Ang giingon ninhi mga pulong nga walay kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo kinsa nagunahuna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Maunay na silang una-una. Tubagon ko ni kay taas kay akong pag-ampo. Pandili na mao. Sa atong pag-ampo walay mga huwis, walay mga judges. Walay mo ingon nga Brother John, naka 10 points ka sa imong prayer. Sigurado gyud dunggon ka sa Ginoo. Walay mingon anak. Brother Luis, ako lang anak kay minus ni puntos. Brother Luis, nakados kasi mong pag-ampo. Puli sa tos balay pag-practice. Bitaw der. Dili na yun anak, wala naggraduhi ang atong pag-ampo mga igsoon, mamubo man mataas. Ang katong usa ka tax collector nga dito gibiay-biay sa usa ka parisiyo nga nagampo siya nga nanghambog siya siyang gibuhat apan ang unsay gihimo sa tax collector di ba wa gyud siya tingog-tingog igo ra siya ni pokpok siya dughan og niduko mihangad sa Dios.
Silent confession, silent acceptance ang iyang gihimo ug silent acknowledgement nga siya makasasala. Ingon ni ana. Ang atong pagampo wala kini graduhe base sa geography o sa unsa nga style o sa mga pulong nga gigamit. Simple ra gayud kayo ang pagampo. Dili kinahanglan nga kini komplikado ug wala makinahanglan nga kinahanglan dugna tay garbo sa pagsulti ug mga laom mga pulong nga mga nindot kayo. Makadala kita sa atong nga kabalaka ngadto sa atong langit ng Amahan. Ug wala gayud kitay ipabilin, wala kitay taguan, ug wala kitay takuban. Muduol lamang ikaw kaniya ug sultii sa tanan kun unsa ang naa sa imong kasing-kasing ug salig nga iya kang ipalingkawas nining maong sitwasyon bisan unsa pa ang bagyo nga imong giagian ug giatubang. Ingon ni ana, hinumdumi. Ang gahom sa pagampo nagdepende sa naminaw. Nakuha ninyo? Ang gahom sa pagampo nagdepende sa naminaw niini, dili sa naghatag. Kisa may naghatag og pagampo? Di ba kita? So wala ni magdepende sa atong paghatag sa pagampo. Depende ni sa naminaw ug ni dawat sa atong pagampo. Nganong kinahanglan man tang magampo? Nganong kinahanglan magampo? Tungod kay aduna kitay amahan nga maminaw. So arita sa ikaduha. Nganong kinahanglan kita magampo? Tungod kay ang atong langiton amahan gusto nga kita mangayo. Ang una, naa siya maminaw. Ang ikaduha, gusto siya nga kita mangayo. Mangayo gid ay, mahimot ang kayuan ani. Ato sa Ginoo. Ay lang sa silingan kay pulan. Sa dihang nga mga disipulo ni Hesus nangutana kaniya, unsaon pagampo? Mao kini iyang giingon. Atong tan-awon sa Lucas 2 ngadto sa 3 sa maayong balita. Ang bersikulo 2 nag-ingon si Hesus mingon kanila, kung magampo kamo ingna amahan. Simbahon unta ang balaan mong ngalan, maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Dili man siguro ta maulaw kung magampo ta nga taga-hatagan ta og sa kabalay nga naa sa luwas nga dapit nga walay mga dautan ng mga tao nga nagpalibot o safety nga lugar, no? Dili ta maulaw kung magampo kitag trabaho nga maayo nga trabaho nga mahimong panalangin kanimo ug sa imong pamilya aron gamiton usab ka sa Dios nga ikaw makapanalangin usab sa uban pinaagi na maong trabaho. Dili sa iyo pang bagampo kitag usa ka sakyanan nga dili madaot kada semana. Brand new L3. Di ka na madaot siguro kada semana. Joke. Actually, kana lang sakyanan siguro daanan ni sakyanan ug si kadaot pero mo na atong giampo. Dili na daw tan wag ampo tag bag-ong sakyanan kun ang atong sakyanan magsige na lang ka biriya kada semana. Di ba? Ang Ginoo wala imposible kaniya. Dili sayop ang pagpangayo. Daghang higayon nga sa iglesia maghunahuna kita nga kining atong mga gipangayo makaingon ta nga selfish ra kayo ta. Mura og unsa man ang selfish sa kuan sa sige basta mauna. Selfish ra kayo kita sa atong gipangayo. Apan huna-una kini sa dihang nga mga disipulo nag-ingon kay Hesus tudloi kami unsaon pagampo. Ug moingon si Hesus pagampo sama niini. O pagampo sa ingon ini nga paagi. Mingon siya. Gusto ko mangayo kamo sa inyong amahan sa matag adlaw nga kalanon. Mao ni gitubag ni Jesucristo. Ug mao kini ang importante tungod kay mao kini ang una natong panginahanglan atong pagkaon sa matag adlaw. Sa bersikulo 3 nagaingon ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Mao ni gipangayo gitudlo ni Jesucristo sa iyang mga tinun-an nga mangayo ta sa atong Dios nga amahan nga hatagan kita sa matag adlaw sa atong pagkaon nga atong gikinahanglan. Tan-aw nato ning maong bersikulo unsa may nag-una nga pulong, di ba? Ihatag
ihatag kanamo. Kay balo mo ngano tungod kay ang atong Dios manghihatagon. Dili na daw ang atong Dios. Ug doon natin pa ang ampo nga atong ihangad sa Ginoo, atong ihatag sa Dios, unya wala katagai, o wala kahatagi. Ayaw ina nga daw ang Dios. Tungod kay mas labi siyang nasayod kung unsay angayan kanato. Ug unsay angay nga iyang ihatag kanato. Tagaan ka bagong auto diaron, wa kay lisensya, wa kay kamintin, unsa na nimo ibaligya lang gyapon animo. Di ba? Ang Ginoo mas nasayod. O gusto siya mutagbo sa tanan natong panginahanglan ang iyang mga anak kita. Tungod kay gitawag siya og Jehovah Jireh. God, the God provides, the provider. Mao ni ang pangalan sa karaang tugon, Jehovah Jireh, the Lord who provides. Ang Dios gusto nga mohatag kanato. Gawas nga mangayo kita sa atong mga panginahanglan, mao gayud kini ang gitudlo ni Hesus sa atong pagampo. Bersikulo 3 nagaingon, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Mao kini ang hubad nato sa Cebuano version sa atong gigamit sa Good News, no? May balita. Apan mas duol sa original na paghubad nini sama sa English. Ug ato na siya English, give us each day our daily bread. Sa ato pa, ug ato na siyang binisayon, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Di ba nabalik-balik, no? Nay tawag nato nila redundancy. Nakadungog ko ni redundancy, murag nagtrabaho pa ko, wa pa ko mo retire. Mo bitaw tong nawagtang ko kay redundant ako. So balik-balik sa pulong, sa usa ka tudling pulong, sa usa ka sentence ba. Pero hinumdumin niyo na kay balotang, doon na gani balik-balikon nga pulong sa Biblia, naghatag kini og gibugaton o aduna kini gibugaton. Simple ra gyud ang punto. Gusto siya nga maghinalig kaniya sa matag adlaw. Mao nang di siya, amo nang giingon din nga ihatag kanamo sa matag adlaw ug sa Cebuano pa ang pagkaon nga among gikinahanglan sa matag adlaw. Di kadaw gibalik. Kung dili kita makat-on sa paghinalig sa Dios sa atong panginahanglan, adto kita mangita sa lain. Kung dili kita makat-on paghinalig sa Dios sa atong panginahanglan, magsugod kitag pangita nini sa laing pamaagi. Kamo man ta salig sa Ginoo. O kung ato kining buhaton maghinalig man ta sa tao o sa atong gobyerno, moabot gid ang panahon nga ikaw mapakyas, mahiubos. Adto lamang kita mutanaw sa atong Dios. Tungod kay siya lamang ang makahatag sa tanan natong panginahanglan. Mao na to ako nga kaning gibalik-balik nga pulong dinhi mao ni naghatag og rason nga maghinalig ta niya. Ato kining hunaon ang Ginoo nagdisenyo kanato nga mukaon sa matag adlaw. Tingali ang uban kaninyo mukaon og kanapo ay ni sayop. Sorry. Tingali ang uban kaninyo mukaon og kalima na times 2. Og kaunom sa usa ka adlaw. Siguro paminaw nako murag usa ko ana. Kay ako inikahuman ako kaon mangita kog timo. So kada pamahaw timo, paniudto timo, panihapon timo sa kaunom. Tinuod. Naman na di akong sila tag panghuong ba. So nganong wala may disenyo sa Dios nga kita mukaon matag bulan, pataninduta. Wa kita minus unta kay gasto. Excuse me. Ang mga ginikanan nga dunay mga bag-ong natawo nga bata sigurado nga malipay gyud kung ang ilang anak mukaon lang makausa sa kabulan, no? Sa bulan na gyud. What sa sunod bulan lawgan na. Imbis nga matag duha ka oras nakakuan mo sa bata, di ba? Sa gamay nga bata patutyon ginana to every 2 hours. So lipay kay inahan nga okay na pwede ra na yung patutyon sunod bulan. Patay.
Apan ang Dios nagdisenyo kanato nga ingon ini. Ngano man? Ako nagatuo nga gusto siya makapahinumdom kanato nga kita naghinalig kaniya. Mao ni ang iyang gihimo. Aron maghinalig kita niya sa matag adlaw. Mao nagiingon siya nga ang gipangayo ihatag kanako ang among pagkaon sa matag adlaw nga paghinanglan. Kasagaran kanato mas gusto magampo nga usa ka tuig nga probisyon. Isa gusto magampo di usa ka tuig. Nagtaas-taas na. Hindi na mo mag-uol sunod adlaw. Usa ka tuig na maghihatag. Maingon ka mo nga ihatag kanamo among panginanglan sa matag tuig. Sa ingon ini nga paagi dili na ta magunaw na pa sa laing adlaw kay usa ka tuig na. Apan dili na siya mao. Gihimo kita sa Dios nga mahinalig kaniya adlaw-adlaw. Unsaon na lang. Makikita lang tas Dios mo ampo lang tas Ginoo sunod tuig kada tuig. Aduna pay laing katarungan. Tungod kay dili gusto ang Dios nga kita makikistorya kaniya sa matag bulan lamang. Akong usbon. Tungod kay dili gusto ang Dios nga kita makikistorya kaniya sa matag bulan o sa matag buwan every month. Dili na gusto ang Ginoo ana. Gusto nga niya nga kita makikistorya kaniya matag adlaw. Ingon ni ana ang relasyon. Ingon ni ana ang relasyon. Dili ka gusto nga magkita sa imong mga anak matag bulan lamang o matag tuig. Ang imong gusto magkita mo sa imong anak pirmi kanunay gyud ba? Labi na gyud sa bana ug asawa kina gusto gyud sila magkita pirmi. Gawas lang anang di ganahan mo tan-aw silang asawa ug bana. Pero mao gina ang tinuod pag-develop sa relasyon nato diha sa atong palibot ug sa atong Dios. Matag adlaw ay ang giingon. Pinaagi sa paghatag niya og panalangin ug pagkaon sa matag adlaw, diha iyang gipakita nga siya gusto nga makikistorya kanato kada adlaw. Kaya ang Diyos gusto makikita o makigsulti, gusto makita o makigsulti sa iyang mga anak matag adlaw. So ang matag adlaw nga pagkaon nga nagrepresentar gani sa matag adlaw nga paghinalig kaniya. Mayon ta Dios, akong isalig kanimo ang panginahanglan karong adlaw. Mao nay atong unta gid nga pagampo no. Ako isalig kanimo Ginoo. Ang akong panginahanglan ning adlaw. Daghang kay mga komentarista nga nag-ingon ni ini kining bahin sa Lord's Prayer, no? Nagrefer ni sa kasinatian sa mga Hudiyo dito sa Kamingawan nga ato makita ug mabasa sa Exodus 16. Mao kini ang panahon, dinalanta mo ko kay taas kay na siya, no? Mao kini ang panahon diin ang Ginoo naghatag og mana. Kaning gitawag og mana mao ni ang pagkaon sa dihang sila naglatagaw pa dito sa Kamingawan. Mana in the morning, mana in the evening, mana inon. Mana, humana. Ingon ni ana, naa pagkaon pirmi. Matag adlaw, pagkaon alang sa iyang mga anak sa Israel, sulod sa 40 ka tuig. Sa dihang mga Hudiyo naglatagaw didto, mao na ilang gikaon. Ang Ginoo naghatag nilang pagkaon nga dina sa Biblia mao na gitawag og mana. No. Ug ato sa makita diha sa Biblia nga kining ingon nilang mana, matunaw ni dayon. Kay mo ngutungha man ni sayo sa buntag sa dili pa mo bidlisyo ang adlaw nga dili pa mo hatag siya kainit. Mura ra man ni siya og kanang murag moist pre ni siya unsa ba murag gabon o whatever. Dali kay ni siya matunaw kung makakuha na sa init. Mao na ilan nang ihatag na sa Ginoo sa sayo pang kabuntagon, mao na ilang i-harvest. Ilan ning kuhaon matag adlaw gawas lamang sa gitawag nila og Sabbath kani ilang adlaw sa ting paulay. Mao kini ang pahimangno sa Dios. Sa Exodus 16:18 sa mayong balita nagaingon. Ang Ginoo nagsugo nga ang matag usa kaninyo magtigom sumala sa iyang kinahanglan sa gidaghanon nga 2 ka litro, iman 2 ka litro alang sa matag tao. So gitagaan mo alawan sa Ginoo nga matag litro, 2 ka litro. Ang matag usa ka magtiayon sumala sa gikinahanglan sa tanan nga naa sa ilahang tulda. So kung unsay naa sa tulda, mao na ilang kuhaon nga bahin. Gihimo kini sa mga Israelita, ang uban daghan gikuha, ang uban jutay ra. Akong balikon ning mga bersikulo. Gihimo kini sa mga Israelita, ang uban daghan gikuha, ang uban jutay ra. Sa pagtakos na nila niini, kadtong daghan nga gikuha, wala makasubra. O katong jutay rang gikuha, wala magkulang. Makulangi.
ang matag usa nakatigom ug igo ra gayud sa iyang gikinahanglan. Di ba natin makita ani unsa gipasabot ani nga maong bersikulo? Kung atong una-unaon ang magtiayon nga bag-ong naminyo, naay duha sila. Sumukuha ra sila og 4 ka litro nga mana. Tungod kay duha man ang alawan sa usa ka tawo. So mukuha sila og 4. So ug atong tan-awon dinhi ang magtiayon 4 ka litro ug kun dunay dako nga pamilya, mag-asawa, 2 ka anak ug 2 ka apuhan, kay naaman ang magtiayon pangapuhan. So sa ato pa unom sila sa pamilya times 2, 12 ka litro nga mana ilang kuhaon. Apan ang giingon nini ang makakuha og daghan, ang mukuha ang daghan walay masubra. Ug ang mukuha usab og jutay wala magkulang. Di ba ang ato adin natural ginato pag mukuha katagdaghan sobra gyud. Pero kani tungod kay kabubuton man ni sa Ginoo, pagbuot ni sa Ginoo, ang mukuha og daghan way sobra, ang mukuha og gamay wala magkulang. Unsa may gipasabot niya na? Sa ato pa ang Ginoo nagahatag gayud sa sakto nga gikinahanglan sa tao. Ang sakto, ang igo natong gikinahanglan. Wala niya kulangi, wala niya pasobrae. Mahitugon ining pagkaon. Sa ato pa kini, kung ang Dios maghatag gyud siya sa igo gyud sa ato ang panginahanglan. Kadaghanan nato sa atong kinabuhi tungod sa kadako sa atong pagtan-aw sa atong kahibalo o sa atong abilidad, maghunahuna dagdako nga atong mabuhat. Usahay nabuhat nato ang sayop nga pangunana nga giingon ni Santiago sa kapitulo 4, 13 o 14. Sa maayong balita atong basahon. Ani ay gisulti ko kaninyo. Kamo nga nag-ingon, karon o ugma moadto kita sa syudad ug mababilin dito usa ka tuig aron mamatigayon ug makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kuno sa mitabo kaninyo ugma, sama kamo sa gabon nga makita karon, makita makadiyot ug unya mahanaw. Si Santiago wala mag-ingon dinhi nga sayop ang magplano. Dili sayop. Ang nagpaluyo ug ang pangagpas sa maong plano sa dihang na maghimo kamo niini mao ang sayop. Nag-ingon siya, wala kamo masayod kung unsay may tabo kaninyo ugma. Mo na gingon niya, dili daw ta ng pagplano, pero kung sa imong plano nga imong himuon sa sunod adlaw, maabot na gani sa panahon ang ato ang mga plano mo apil na og mapanahon og oras adlaw uban pa. Wala gyud kasiguruan kun dili ang kasiguruan nato nara gyud sa Ginoo. Dili ta mahadlok kun unsay sunod ugma kay nahibalo ta nga sa ugma og naa ang Ginoo karon labaw pas ugma kay naguna na siya nato. Di ba? Dili ta malimot nga kita nanginahanglan. Tinuod na kita tanan nado na mo gyud panginahanglan. Apan ang Dios lamang nasayod kun unsay mahitabo ugma. O kita muduol kaniya sa ingon ni anak nga pananaw. Sa iglesia karon aduna duha ka extreme nga mga gisangyaw may tungod sa provision sa Ginoo. Sa matag iglesia o sa iglesia. Ang uban nagsangyaw og prosperity gospel. Nahibalo man siguro mo ana unsa nang prosperity gospel. Pasabot kung ikaw Kristohanon anaa ka sa kanunay nga maayong panglawas, bahandi, katigayunan o kalambuan anaa kanimo. No? Walay kasakit, walay kaguol, walay kakabos, unsa ba? Ang uban usab nagsangyaw og gitawag og poverty gospel. Ang una, prosperity gospel, nagpasabot nga ikaw Kristohanon, naa kanimo ang tanan, may kapanglawas, bandi, katigayunan, ug ikaw mo prosper gyud, mo lambo ka sa imong pagpanginabuhi. Ug ang uban nagsangyaw og poverty gospel, nagatudlo kini nga ang Kristohanon ginatakda nga magantos og wala kun wala ka magantos dili ikaw balaan. Mao na ang mga usa sa mga gisangyaw sa poverty gospel. Kining duha sayop mga igsoon wala ni mabase sa Biblia. Ngano? Tungod kay Jesus nagsangyaw og provision gospel. Wala siya mosangyaw og prosperity gospel, wala siya mosangyaw og poverty gospel, kundi provision gospel. Amahan, hatagi ako og siya mohatag. Nagpuyo kita ning kalibutan na diin adunay problema. Unsa man nga wala gayud kitay katagbawan. Tinuod ba na?
na siguro ay kontento na kana siguro kana na siya gyud doon lagi na sa Ginoo. Mas labaw akong nituo nga ang henerasyon karon wala gayoy katagbawan. Ang social media siguro nakatampo ni, adunay gi katampo nini. Apan adto ako nga ang social media igo ra nagkutaw sa unsay naana nato. Igo ra nag di wa man kumingon daotan ang social media gamit kay na siya mo natong gigamit karon. Nga naay mo tan-aw nato sa live nato sa FB ug sa YouTube. Pero usahay dunay negative effect ang media. No? Nagkutaw lamang kana sa unsay anaa nadaan kanato. Sagad nga atong madungog ang mga reklamo sa mga butang o ang sagad natong madungog nga reklamo mao nga ang mga butang nga wala kanato. Mao ginay kasagaran reklamo sa tao nga wala sila niini, nga wala kita niini. Ako nagatuo nga si Agor na ay importante nga pahinumdum alang kanato. Ang kato paminaon ug atong basahon ang iyang pagampo. Adto ta sa panultihon kapitulo 30 bersikulo 8 ug 9 sa maayong balita gihapon mga igsoon. Sa bersikulo nagaingon si Agor, mao ni pagampo ni Agor. Ipahilayo ako sa mga limbong ug bakak. Ug ayaw ako himuang kabus o dato. Hatagi akong pagkaon nga igo sa akong gikinahanglan. Kay hatagan mo akong sobra tingali unyag dili na ako makaila kanimo. O Ginoo. Apan kung kabus usab ako tingali matintal ako sa pagpangawat ug mapakaulawan ko ang akong Dios. Dili ba? Eksakto. Mao ni ato ang gikuan sa Lucas. Igo. Ang naay daghan igo ra, ang naay kuwang sakto ra. Kuan kayo ang pamaagi sa Ginoo. Ang importante nga mapasalamaton kita kung unsay naa kanato. Mao gid atong buhaton, mapasalamat sa Ginoo Lord. Salamat. Magpasalamat na siguro tagtagaan taglimusin sa Ginoo. Ug unsay naa nato atong pasalamatan, og nagbisikleta ta, good, exercise na siya. No? Pero na ginindot gina L3. Mapasalamaton kita sa provision nga gihatag sa Dios aron pagtagbo sa atong panginahanglan. O kung ikaw matinud-anon, mutuo ba ikaw nga ang Dios nagatagbo labaw pa sa atong panginahanglan? Mutuo ba mo nga ang Dios ni tagbo labaw pa sa atong panginahanglan, di ba? More than what we expect. Nag-ampo na to, oh, wow. Sobra-sobra man usahay makaingon ta nga sobra na Lord, sakto na Lord. Wala ko'y sudlanan. Di ba? Siguro nakadungog mo sa usa ka bata nga niadto sa iyang daddy o amahan, ningon siya. Daddy, gusto ko og kanang manghod, little brother, no? Og iyang daddy niingon sa, well, okay. Kinahanglan imo na iampo. Pangayua sa Ginoo nga makabaton ka og manghod. Little brother, manghod. So nagampo ang bata for a month. Kamuwa may niabot. Ampo bata, sa kabuwan may niabot. No. Ampo na sa siya, 2 kabuwan, wala lang gihapon. Wala, wala ta kibaon sa iyang Ginoo na ba? Tinuod ba ka ni? No? So, ampo na sa siya, niabot og 3 kabuwan. Nothing, or wala gyud nahitabo. So niundang na lang siya kampo. After 3 months, niundang siya kampo. So, nanlabay pa ang mga buwan, siguro niabot ng mga 9 months, gida siya sa iyang daddy nga to sa ospital. Yan siya. Tangtang sa iyang daddy ang kurtina. Iyang gipakita. Uy, little boy, yang manghod. Gitubag na sa Ginoo iyang pagampo. No? Nya gikuha adto pisyonan abli na sa niyang kurtina lain na sad bata iya gyapong manghod nya gidapag niya dito sa unahan iya na sa gabling kurtina dapi usa uy tulo sila triplets grabe mo to giampo sa bata no mo to ningon ang bata niya nga ningon ang iyang daddy nga to sa bata karon nalipay na ka nga nagampo ka og manghod ingon na siya lipay ka ayo dad. No? Ikaw, nalipay ka nga niundang ko pagkatulo ka buwan ug ampo.
Wa ni mo kuha no. Ika ko. Di ang gingon din mga igsoon. Atong po nagamay para makuha ninyo. Ningon din ang dadi nga karon di ka malipay nga nagampo ka nakabaton kag manghod triplet pa. Ningon sa bata, "Oh, nalipay kay ko, pero wa baka malipay nga ako ni hunong na pagampo pagkatulo ka buwan. Kay kung nagampo pa siya hangtod 5 ka buwan, quintuplets." Di ba? Oh, mao na siya atong punto. Anyway. Ang Dios maga-provide usahay nahigayon nga labaw pa sa atong gipanginahanglan. Mao ni gipangayo sa bata, nangayo siya usa gihimon tulo. Niundang man siya tulo ka buwan, tulo na siya gihatag. Mahay gani kay wa lima. So ina na. Sa Lucas 11:5-8 nag-ingon din sa maayong balita ug ningon si Jesus sa iyang mga tinun-an, "Pananglit usa kaninyo madto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabi ug mingon kanila, Bay o pabaylo ako og tulo ka bukpan kay miabot sa amo ang usa ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako ikapakaon." Kaniya. Sa bersikulo 7 nag-ingon, "Unya tubagon ka sa imong higala dito sa sulod. Ayaw na ako sa muka kay gitrangkahan na nako ang pultahan. Ug ako ug akong kabataan o mga anak naghigda na. Busa dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa." Ni balibad. Saon mo guning alas 12 manis gabi ni nangayo ni. Sultihan ko kamo mga bisag sultian ko kamo nga bisag higala kaniya dili siya mo bangon ug mahatag kanimo pan. Apan mubangon na lang na siya ug umuhatag kanimo sa tanan nga imong pangayoon ug gikinanglan kay wala ka man maulaw pagsigi ug pangayo. Pabaga tas na ani karon tagaan. Sa bersikulo 5 ngadto sa 8 si Jesus naghatag kanato og ilustrasyon sa usa ka tawo nga nakinanglan. Usa ka tawo nga baga og baga og naong man ni. Time pa ato lang i-refine gamay pero mao man ni baga og naong walay ulaw nangayo og tabang sa iyang higala sa tungang gabi. Sumao day tungas gabi nangayo siya. Natulog naman sa na ang mga kita makatulog naman ta na. Gawas ni Pastor Nick nagsipag naghimo siyang wali. Sa alas 2 na pa nagmata. Nya inig-text niyan, text ako, nagmata sa des brother Matt. Paminawa ang konklusyon ni Jesus sa agi o pagtakdo niya sa pagampo. Ningon diri sa Lucas 11:9. Mayong balita. "Busa sultihan ko kamo pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo." Dagang higayon nga makadungog kita nining maong bersikulo nga gigamit sa dili maayong paggamit o wala ayo pagsabot. Gihimo kini nga rason nga makapangayo kita bisag unsa gikan diha sa Dios o sa Ginoo. Sakto man na mangayo ta, pwede man gina mangayo ta bisag unsa, pero ang konteksto nini o dinhi mao nag-ingon nga ang pagpadayon sa pagampo sa atong panginahanglan. Kana bang consistent prayer mao nag-ingon na. Panklaro kaayo ang pagpasabot ni Jesus nini. Pangayo, pangita ug pagtuktok kamo. Mao kana ang atong buhaton. Karon maghunahuna tingali ta nga sayon ra kini, di ba? Tuktok ra ka, mangayo ka, ya mangita ka. Apan ug atong tan-awon sa tinud-anay lisod. Lisod gyud. Daghan gyud ang wala magbuhat niini. Kay usay maghimo ta sa atong pamaagi. Sama sa sugilanon sa usa ka pastor nga nagtuon nat taguon nato sa pangalan nga Pastor Nick. Taguon nato sa pangalan nga Pastor Nick. Matag semana challenging kay na niya maghimo siya og wali. Aduna siya daghang buhaton nga magpangandam sulod sa semana, magbasa, magtuon, mangitag mga resources. Mao nay trabaho sa pastor alang sa inyong kasayuran. Mga ilustrasyon, komentaris, ug maminaw mga sermon sa ubang mga preachers. Pandili niya mabantayan nga duol na dayon Domingo. Tungod sa iyang kabisi sa iyang trabaho. Tungod sa iyang kabisi sa pagpangita og i-appeal niya, support niya sa iyang buhaton nga wali. Dili na siya makabantay nga duol na lang dayon Domingo. Usay na gipreparar nga wali sa panahon nga iwali niya. Unya nay prompting sa Ginoo nga ayaw nag-iwali. Tilan.
Tibok si mana na ko nag-preparar, Lord. Nya karon andam na, nya mingon ka nga, ayaw nag-iwali. Ayaw maghimo pa kong wali na bago na kayo iwahin na kayo, na nakaduol sa, or na naka sa iglesia. Usay may tabo na mga igsoon. Kay dunay atong nahimo, nga kita naghimo, nagtrabaho, sa maong buluhaton, nga wala tamo una og sangpit sa Ginoo. So, mubuhat ta, niining nga buluhaton nga sama niini, ug wala tay pangayo og tabang sa Ginoo, mao na usahay magkalisod-lisod kita. O ni iyang namuguhan nga nabuhat na niya ang tanan, apan ang usa ka butang nga wala niya mabuhat, wala siya mangayo og lamdag og tabang gikan sa Ginoo. Bisag ako ug mao na may tabon ako, muluhod ko mangayo kog pasaylo sa Ginoo. Nganong giuna nako ang maong bulaton nga wala man ko muuna og pagpangayo og lamdag sa Ginoo sa maong bulaton. Diba mo na atong ginahimo? Na ganit ay bulaton, dito sulan na ita sa atong buhat. Kalimot ta nga Lord, tabangi ko ani Lord, nga mahuman ako ning adlaw. Mo diretso lang ta atubang sa mga bulaton anang adlaw, usay nigmata nato ang una natong ginuna mao ang atong bulaton. Ug ato din kining buhaton ug nakalimot na kita sa pag-una og duol sa Ginoo aron mangayo og tabang nga atong gikinahanglan. Tinudanay ato mong gininbuhaton. Apan mauna ang importante, mangayo usab kita sa Dios og tabang og giya. Atong ihangad sa Ginoo ug atong ituboy sa Ginoo ang atong mga buluhaton. Kung kita mangayo ihatag sa Dios ang atong gikinahanglan, physical man kini o spiritual. Ato ning makita din atong basahon sa Lucas 11:11. Nagaingon dinhi, kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak og bitin kung siya mangayo og isda? O muhatag kaniyag tanga kung mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og may mga butang adto sa inyong anak. Labaw pa ang amahan nga naa sa langit. Atong amahan nga naa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Sa libro ni Max Lucado nga ang kuan ni nakasulat sa libro, ang pangalan na ni Before Amen. So wala pa ang amen kuno sa Bisaya, pero mao na Before Amen na makita man ninyo, no? Nag-istorya kani o nagsulti kani mahitungod sa iyahang mga bata pa siya, sa batanon pa siya, nga gitagaan siya og usa ka kotse o auto sa iyang maguwang. So ang iyang amahan usa na ka auto mechanic. Ningon niya, kinanglan imo ng check upon gyud ang gas sa tangke. Okay dad, okay na, check up na ko. Unya ang kanang hangin sa okay dad, check up na ko na. Nya i-change oil na regularly gyud unsa kanusa na siya kinanglan imong ikuan, imo ginantumanon. Kinanglan kamao ba kamo buhat niini? Ingon po din ang iyahang si Max Lucado. Of course, Dad. Kaya ko na. I can do it. No worry. So, ang tinuod, gi-admitar gyud ni gyangko ni Max Lucado nga sa iyang amahan nga mekaniko nga nagtudlo kani og daghang butang. Apan wala gini ni masabti, wa gini niya makuha kuno sa gitudlo. Gitudloan sa siyang amahan kay usa man ni mekaniko. So, niabot ang higayon nga ang iyang daddy nag-remind nga, kinahanglan imo na i-change oil, schedule na change oil ang iyang sakyanan. Kamao ka mo himo ana, kamao ka mo trabaho ana. Yes, dad, kaya ko na. Kay balo ko ana. Gusto ka mo tabangan ti ka? No, dad, it's okay. I got this. Ako ra buhaton na. Giro kayo. So, atong makita din pila ka oras ang iyang gihimo aron lang pagtangtang sa plug dito sa ilaw. Aron mag-change oil siya. Nya nakuha ra gina dugay lagi. Unya gidrain niya ang oil, giarian niya ang oil, kamang-kamang siya dito sa ilaw, nya pagkahuman niguwa siya, kuha din siya 4 ka litro man ang sod sa kanang makina sa auto. So, kuha siya 4 ka litro, iya din gibubo dito kay mana gidrain naman niya ang oil. So change oil na ni. So gidrain din niya dito.
So para og tawgon siya siyang daddy nga humana ba ingno gini ang humana. So gingnan siya siyang daddy. Humana kag change oil? Ingan yes sir. Bro, ay gining Max eh. Ningon siya mo niyang gitubag, proud kay nga tubag. Ningon din iyang daddy. Unsa man na siya kana paglingi niya oil nga presko kayo nga wala magamit. Nagbaha diha sa ilahang lugar silang parkingan. Ningon iyang daddy. Ni gitudlo niya ang katong nag-agas nga asite nga bag-o pa kayo diha sa driveway. Nya mao to pag ingon ni siyang daddy, nakalimot ka pagtaod sa plug. Pero katong ano nang yang istorya, yes dad, okay dad, kaya ko na dad. Usay ingon siguro tana, pero di siguro. No? Mao na iyang gidala iyang anak dito sa sulod sa iyang kuan siguro sa tool room, ipakita niya, gi-describe niya tanan ang mga tools. Mauni ang akong mo ni ang gamit nini, mao ni itangtang ani. Nya almost an hour sila nagilektura niya, nagitudloan niya iyang anak. Niingon si Max, ngayang amahan. Anak, mao intaw ni akong panginabuhi. I fix things para kita mabuhi og ato ning panginabuhi. Unsay lisod nimo, sayon ra ginako. Kay mekaniko man siya. Siya unsay lisod nimo, simple ra kay nako. Dili man ko maayo sa tanang butang, pero I am a good machine, mechanic, no? Not machine. But I'm good in machine, maayo ko sa mga makina. Tuguti ko kung matabangan ti ka. I'm a mechanic, ako mechanic ko. Ug bisan pagani imo akong amahan. Katapusan na lang anindot ang katapusan. Imo akong amahan. No? Ana. Adunay kini usa ka simple nga pagtulunan nga tumakuha gikan ni Max Lucado or Liquido. Ang mga malisod nga challenges o pagsuway sa atong kinabuhi simple lang ug sayon ra para sa Ginoo. Dili ba? Mao ni picture. Nga naon tay mo tabang di sa gusto. Lord, ay lang Lord, kaya ko ni Lord. Sige, padayon. Come on, surrender ko Lord. Iyon ana, abi kay gagmay pa ni kadagko hural dayon. Ang mga malisod nga butang sa atong kinabuhi ug anha sa Ginoo, basta magpatabang lang ta, sayon ra kay na, di ba? Ug lain pa nga pagtulo na atong makutlo, daghan kanato nakahimo og mga kasaypanan nga dili unta mahitabo kung nakat-on pa kita pagpangayo ug tabang sa atong langitnong amahan. Daghan kay kasaypanan nga nahimo, mga sipyat sa atong kinabuhi. Mao kini ang matag adlaw si Jesus nagatugot nga og nagabando nga kita magampo nining mga pagampo. Sa bersikulo 3 nagaingon, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Mao kini ang matag adlaw nga pahinumdom sa ato nga sa atong matag adlaw nga pagampo ug pagpadayon sa atong pagpanginahanglan sa Dios para sa gasa sa kinabuhi aron kita molungtad. Usa kini kapag paubos nga buhat diin atong gideklarar nga kita adunay kakulangan. Ug ang mutagbo lamang ni anang kakulangan way lain kundili ang Dios. Di ba? Nganong kinahanglan magampo? Una tungod kay aduna kita amahan nga maminaw. Ang ikaduha tungod ang atong langitong amahan gusto nga kita mangayo. So unsa man nato ni pag-apply sa atong kinabuhi? So ato ning tapuson pinagi ning usa ka sugilano ni Greg Pruitt. Usa ni siya ka engineer, no? Trained engineer. So ato pa og ming kag trained engineer, skilled gyud siya. Skilled. Kanang na kamao gyud. Gi-train siya as a linguist kanang kibalo sa daghang mga sulti, no? Sa lain yung mga nasod. Gitrain siya as Bible translator. Translate na siya as Bible. Nindot unta kay nignaapa ni siya dinhi. Kay naglisod kog translate English to Bisaya, basi makatabang. Pero sige lang, salamat sa Ginoo. He served for many years in South Africa. Daghan na tuig nagkuan siya serbisyo siya dito sa tuig 208 ni balik siya dito sa US.
sa United States para pag-take o pagkuha og leadership sa pioneering Bible translators. So diha sa 2008, mausab ning panahon nga nagresesyon ang Amerika, nakahinumdum siguro ta ni, nagresesyon, nagkalisod ang Amerika ni, ni suffered og resesyon. So Greg, wala siya experience sa fundraising. Translator naman siya. Engineer siya, pero wa siya kanang experience anang magpag-raise og unsa kwarta. Wala gyud siya experience sa management, sa pag-manage, no? Ang iya rang nakatunan, what he did learn to do, ang iya gyud siya makabasa siya. Kabaw siya mabasa. Engineer man siya, pero di parte na gani og fundraising sa mga financial na dili. Pero gitanaw niya ang spreadsheet, kanang ilang suwatanan silang financial status sa ilang kompanya, no? Iyang nakita dito nga wa na kahagbungon na gyud siya. Hapit na gyud siya mahurot gyud ang ilahang madrain ang ilahang finances, no? Ni wa gyud siya kalibutan, wa gyud siya kay balon sa unay sa buhaton. Unang panahon na he was gi-elect siya nga newly appointed sa maong pioneer Bible translators, no? Diin kauban niya ang mga translators sa tibuok kalibutan, no? Naa sila sa desperado gyud kay nga kahimtang. Apan ang nahibaw-an ni Greg Pruitt, dili siya kamao atong financial ug sa pa mga buhaton pag fundraising, panayang nahibaw-an mao ra gyud ang pag-ampo. So mao ni iyang gisuwat. Mao kini gayon nga nagsugod ako pagkat-on og pag-ampo alang sa ako ang mga estratehiya niya, yang pamaagi. Iyang nakita dinhi nga dili dinhi mao. Ang iyang gihimo, wala niya iampo sa Dios ang iyang pamaagi, kundi giampo niya sa Dios nga ang pag-ampo mauray bugtong paagi makasulbad sa maong suliran. Dili ang atong mga pamaagi, kundi ang pag-ampo atong himuon nga mao ang strategy. Dili ang strategy atong iampo sa Ginoo aron makasulbad. Mao na. So sa July, at the month of July, naghimo siya memo sa iyang teammates. Paghimo niya teammates, ingon siya nga magampo ta, muduol ta, kinahanglan doon na tayo serious kayo, seryoso nga pagampo. Nga specific yun, bold prayers asking God pagpangayo og tabang diya sa Ginoo. So iyang i-describe ang resulta sa iyang sulat ngadto sa iyang mga kubanan. So iyang nakita ang year-end report, ang report nila sa katapusan ba sa year-end nila. Ingon siya nga kay balo gid siya nga ang Ginoo mo'y nagtabang ganiya. Nakahilak siya. Kay sa iyang pagtan-aw sa bisan pa mga financial expert nga mo analisar sa maong graph, dili gyud makatuo. Moingon gayud nga giunsa man nimo paghimo? Buhatan ni labaw pa unya ani. Mo to nagkuno na siya, wala magyud gibuhat. Gina siya, unsa may imong gibuhat ani? Ningon ang mga financial dito nga kuan, ilang mga advisor nila. Insya o bisag unsa man ganina sige buhata lang ni. So nangita gid siya nagsige siya gid unsa nagiunsa man ako unsa kong gibuhat ani. Pero wa gid siya explanation mahimo. Mangita siya mga trend, mga hint o unsa pa nga giunsa niya pagtrabaho ug unsa ni tabo nini aron ilang magamit o ilang usbo nila sa pagbuhat. Kamay o ilang basihan. Pero wa gid sila wa gid siya mismo nakita nganong naingon ato ang resulta sa report nga ni ayo ang ilang financial nga status. Ningon siya, I just know, kay balo ko, nga ang Ginoo gyud mo provide. Gikan gayud kini sa Ginoo. Tingali maura ka na, ang tanan nga anak kanimo o anak ka nato. Ang tinuod, ang ato gyud gikinahanglan mo o ang Dios ug ang pag-ampo, kay kini igo na. Igo na. Ang pinakamaayo nga pamaagi maong paghimo sa pag-ampo nga mao ang pinakamaayo nga paagi. Ako balikon, redundant sad. Ang pinakamaayo nga pamaagi mao ang paghimo sa pag-ampo
nga mao ang pinakamaayo nga paagi. So gidasi ko kamo sa pag-ampo. Kay ang kaaway nag-ingon sa Juan 10:10, kay balita, apan ang kawatan mo anhi aron lamang mangawat. Pagpatay o paglaglag, panmianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Matod pa ni Kristo, matod pa ni Juan sa iyang gisulat sa 10:10. Mangita sa iyong kagayunan sa pagkawat sa imong kalipay, pagkuha sa imong kumpiyansa o pagkawat sa imong pagtuo. Ayaw tagai o gamay ngay gayon ang kaaway, mga igsoon. Ayaw pag-atras. Pos ug ampo ang atong gikinahanglan mao ang pagpangayo og tabang sa Ginoo diha sa pag-ampo. Ug karon atong gustong buhaton, kuhaan ninyo kay ang pag-ampo man kini ang atong gisgutan, wa man tay lain nga atong gisgutan dinhi kundi ang pag-ampo, tungod kay ang pag-ampo mao'y gikinahanglan o gipangita sa Dios diri kanato. Pag-ampo nga tinud-anay og gikan gyud sa atong kasing-kasing. Hamubo man kini og taas, as long nga tinud-anay kana og kinasing-kasing. Mao nay dawaton sa Ginoo. So karon akong gihangyo nga kuhaan ninyo na ang flyers din sa naa sa inyong lingkuranan kana sa atong prayer and fasting, naa siguro tanawa ko ninyo. Tanawa ang likod nini. O ginaunaan ninyo ang maabot nga semana. Tanawa ninyo. Og mo naana ninyo, nakita ninyo? Okay? So makita nato dinhi type of fast. Mao ni ato ang sa prayer, congregational prayer and fasting. Naay upat ka klase nga fasting. Naay partial, naay object, liquid ug full fast. Na may gusto nga dili pwede nga dili mo kaon. Kay naa sila mga maintenance, naa sila mga gibati o unsa pa uban pa. Pwede ra gid sila mo fast sila sa social media. Kanang mga gibuhat nato sa social media nga dili kayo importante, pwede ra gyud nato na ipadaplin sa nato na. Yan ang panahon sunod semana serious ta og mututok ta sa ato ang pagabuhaton sa prayer, congregational prayer and fasting. Kay kini mao ang higayon nga gitagaan tag opportunity sa Ginoo, kay gayunan nga kita makasang-at sa tanan natong mga concern ug mga problema ngadto sa atong Ginoo personal. So naa say ug ato makita dinhi naa sa dinhi sa fasting schedule nato, no? Day 1, magpili mo kung asa mo gusto nga mo attend. Day 1, day 2, day 3, day 4, day 5. Gusto mo ako mo pili para ninyo? Kay ihurot na ko ang 5. Kining 5. Bitaw. Naa ninyo, tanawa lang ninyo. No, so na may reminders din kung inyong mabasa. Na diha 1 to 5. Og akong gihangyo nga tagaan ko kamo og hamubong higayon nga inyong isulat ang inyong pangalan, naa din ha name og cell number. Malihog ko og natoy mga kisay may ballpen diha. Awa sa day ko ballpen, sige lang. So isulat ang inyong pangalan og inyong cell number ug magpili kamo kung unsa nga klase nga fasting ug inyong tan-awon ang inyong schedule kung asa mo mahaom niini. So makita nato una unsa nga klase nga pagpuasa ang imong buhaton, ikaduha unsa nga sesyon ang imong tambungan. Timan-e ang atong oras ang gibutang dia 6:30 apan ang oras nato ana gyud alas 7 sa gabi. Makaapil usab kita pinaagi sa atong online or in person, no? Mao ni ang kaygayonan nato nga kun moanhi ka makabaton ka og kaygayonan sa pag-ampo uban sa atong mga kaigsuonan alang sa imong mga personal nga panginahanglan, physical man kini o spiritual. So og nasulat na ninyo ang pangalan og napilian ninyo kung asa mong adlaw
ug unsa mo mas mayong taghutdo na lang ninyo asa mong adlaw na inyong ngalan dadaanan ninyo aron mahinumdum mo kung unsa inyong gisulat sa inyong papel, no? Aduna kitay Dios nga atong amahan nga mao ang magbubuhat. Bisag asa kita paingon, ang ato lamang pagampo maoy makapaduol kanato diha sa Dios nga mao lamang usab ang mutabang kanato. Magampo kita tungod kay aduna kitay langitnon nga amahan nga maminaw ug magampo usab kita kay aduna kitay langitong amahan nga gusto nga mangayo kita. Hinumdumi. Ang gahom sa pagampo nagdepende sa naminaw, dili sa naghatag. Magampo ta. Hallelujah. Lord, salamat Ginoo sa imong kaguyunan, imong gihatag kanamo Ginoo, Lord, ug sa natapos nga buluhaton ining kagabi o kapunon Ginoo. Amo kang gidayeg Ginoo, amo kang gisimba. Tungod kay ikaw gayud ang Dios nga balaan Ginoo, Lord. Nung nahibalo ka sa tanan Ginoo. Nahibalo ka Ginoo sa amo usab nga panginahanglan, O Lord. Ug salamat Ginoo sa imong pulong sa pagtulon-an ng imong gihatag kanamo. Ug salamat Lord nga ikaw nagapainumdum kanamo. Nangayo kami Ginoo lugad nga imo kaming tagaan og kusog. Tagaan mo kami Ginoo lugad ug kasing-kasing nga masinugtanon Ginoo sa imong mga pulong. Duguti amahan nga among nakatunan ini kahaponon Ginoo. Amo kining mapabilin sa among una-una ug among ibutang sa among kasing-kasing aron amo kining maaplikar sa matag adlaw sa among pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat Ginoo nga ang gahom sa pag-among pagampo anaara kanimo Ginoo rod dili gikan kanamo Ginoo katumanan. Salamat ining tanan Ginoo. Salamat o Dios. Salamat o God.